guys, good morning. Grabe ko ang gabi ang kasuga. Nagbaha na po. Walang sa kanang bukas sige pangahugmo, gamay na may nasalin. Nakakotban. Hindi. Kay gamay na may nasalin, sige pangahugmo. Ugdaman para sa liog. Nga na. Tamas liog. Mahadlik bang kung sa bubaga dagang abaga. Kurang. Ha? Abala, basta Di kay sa una katunag pa. Putol buhok nga daman sa liog. Wa mo ko nang gawas og bahay pila ka buwan kay nilad mo kuno. Makasakari kalong. So, diyan mani kinagwapuhan sa Putlong kam. Along cord. Balik spell. Des lagi daghanan ni bungo. Karon nang gamay-gamay na. Kabangaan na jud ni. Nalagwang daghanan ka do. Wow. paningat man ang kari. Para humuta. Hindi na daganan na. Pa. Humuta siya sa mangga. Mo ni siya lami nga mangga kilawon. Kanang di pa siya mahinog. Mahinog na ni way lami. Ano mo dahil? Wala hindi mahinog na eh. Lainon. Lagat dig mahinog. Pero nga niya nga kabangaan lami niya kanon. Dali atlam. Uy, di. Uy, hilo na. Maajaw din ni. Ano ito kasi nag-agi? Papa si Tata TV. Mga palagi, kayo umilain. Eh, kanto na eh. May makakot, kapag nagturok na eh. Ay, tilawin na eh. Eh? Masih aslum. Bisa guna tas layo ka lang na asin. Ako ga asliman. Aslam. Di. Itong mulwina. Nag-ako ko na distro kayo sa mga dadanan. Aslam na katiri. Malingaw jud ko dari sa garden magtambay. Kaya makakita ko mga bunga bisag gunsa mga mangga. Malingaw ko. Wad adlaw nga di ko ari ng garden. Ari gid ko kada adlaw. Kaganahan ay ko magtatanaw sa mga bunga, magistura sa laman ta karon. Ahong pahibawon. Sa una, pag high school para ho, wala gito garbeng lisirag ang panginabuhian. Unja, nabutang sa nganahon na nga nagaman nag high school, maabroad ko. Agaad ang gustong trabahoon sa laing nasod. Gusto gadyo ko ma-apply na ng kuan, fruit picker. Malingaw gadyo ko mang-harvest bisag gunsa. Mawa agang stress basta na ko yung daghang makitaan nga daghang bunga, labi na ning palidya, nga daghang bunga, mga pepino, ubasa. Kung suwat-suwagit ako na basta makakita ko daghang bunga lagi. Ganahan ko mang-harvest, malingaw ko. Mao to ang pangandoy sa una nga, di nga man nag-graduate og high school, di lamang ko mo college. Kaya ko ana gilisod kay agaha pang ganahan nga kurso, pulis pud. Kay ganahan mo kumuhaw din ng Armalite. Gusto galo ko gumusuway karang nay unsa ni nagpabuto ba? Gusto gado ko musuway. Ako na og among panahon siguro dito og garang nay hamugaway pa nga na, o pa mga daghang kalisod. Basig nahimo na siguro ko karong police woman. Kaya mabadyan ang ganahan. Nansaan nga wa man gitugot sa kapalaran. Pero sige na lawan. Ang importante, buhi. Basgag aglawas. Sag nila magwa maradyo ng mga pangandoy. O karon po kumutiwas og eskwela. Kuha na pod. Taas sa paglubi. Tiguang na ko. Renta na gud ko kapin. Hapit na mo 34. O na mo tiwas og eskwela. Kay tiguang na. Paradyo naman ko sang kinabuhi. Anja kanang ahang gusto pod nga mo abroad lagi. Kay mag fruit picker ko dito.
Sinday og karang nay madadyon pa na. Kaya og maulian na ang kasing-kasing maadyon ako, pwede na ko maka-abroad na dyan. Aga pang tarong dares YouTube, mga reels nga na. Kana dyan na mga harvest og mga prutas bisag gansa. Mga harvest og grapes, apple nga na, orange, ganahan ko magtanaw. Nabi to vlogger nga, pasaya na siya. Nagisang trabaho dito sa laing nasod. Kuan siya, fruit baker. Gito nang gisigihag tanaw, maninga ko siya mga video. Karang mga ipo siya mga apple, daghan, mga orange, sani pa rin pang ipon. Basin dayo agang pangandoy, maradyon panipuhon. Maloy Ginoo. Sa una lagi, mo siya nang iskip pangandoy, maabroad lagi ko nga na. Zawara dyan ka abroad. Kaya pag abot sa Manila, nagbinugay po ko dito sa Manila. Kaya karang ini kagabi, wala trabaho. At dos mga igagaw, tapok-tapok nga na. Inom-inom og beer. Dito ko sa Manila, nakamaog karang naihubag-hubag lagi. Kaya ba mong sa una nga kuan ko para hubag ko. Di mo ko na mauwaw kaya tinuod man silang nahitabo sa kinabuhi. Pero para hubag ra po duwa nang po ko ni agi pagkaburing. Napaiban makahibaw nga. Ag kita para hubag day sa una sa gaban lain na pud nila para hubag na nga na buring-buring na. Sa ula na pud nila og buring-buring. Bisag para hubag ra. Para hubag ra gid pud guys, wa jud ko ingon nagburing-buring. Pero gahapon kaban sa una og inom-inom, ra pang mga igagaw. Wa po yung mga laing tao. Nga na dyan mag-inam po. May atrapos boarding house. Nga na ra. Diyang sahay at tumiskuan. Padis Point. Aras Cubao. Last na nga inam og kanang na makahubog. 2016. Kaya katong pagsugod sa ang sakit ng epilepsy bitaw. Ningkirig-kirig na ko dadto. Pero wa pa ko nagpa-check up og doktor. Kung ang hapon ko nag-inam-inam. Mauto nga di ko makalimot. Nagmaoy ko na sa Plaza Rizal sa Tagbilaran. Dara ko nagligid-ligid, naghilak-hilak. Kay, musulti magang igagaw. Kay, dito po sa kainggit. Basta, agang igagaw na sayo dara, di lang ko mention. Basta ang igagaw. Kay mo yung kauban. Kay bawa siya. Nagkakaroon tumaw tayo last ng inom-inom nga. Grabe jud. Nagligid-ligid ko na to. Naghilak. Kaya na ako na ito kaubsan. Bisag nga ito nahitabos ang kinabuhi nga ni agi ko garawi ka para hubog. Salamat sa Ginoo. Pinangga gihapon ko sa Ginoo. Mo na karon nga kani ang sakit nga epilepsy. Ko ani siya. Gihatag pud dinahe. Kay arong maundang ko og inom. Kay og na kay sakit nga epilepsy, sa magmintinan sa kaog tambaw. Di na madjaga poy dila na mo inom og kuan makahubog. Kay masamot man kaog kadaot. Anja, kanay po ang sakit sa kasing-kasing. Ako ra po na nakaangin nga sakit kong kasing-kasing. Kaya sa una pang panahon, katong inainrab lagi kong tudo-tudo. Ako'y kainlaban nga laki. Tagalog, taga Manila. Anja, nasakitan ko niya dito pag-adyo. Di sa karawat sa ang kahimtang lagi nga masakitan ko na ko epilepsy. Anja, mazutong gidibdib. Kaya ba mo, maghilak ko. Gabi taman buntag, siguro siguro naghilak. Anja, karon ra ko naka-realize nga ako ra po yung naghatag og sakit sa ang kasing-kasing. Kasi mo kong hilak, duha to katuig, haragan ng gilang mleum. Nga, ini kagabi maghilak ko. May raang tug. Pero nung kabuntag, bako dapod ko nga na anja. Para pang ipakita nila dari nga murag wa rin hitabo na he. Nga na ko sa una. Kaya ko andid ba karang arang inlaba lagi na niya. Nagtuo ko nga kuan kami nagkadzud kay isa na pagong sa aran naging nga pakaslan. Pero pag uli na buhol nalain siya. Karang parang sanalaman siya muhatag guguras na he. Karugusan gajag kong gibuwagan. Mauto nga naglugas gajag kong dawat. Kaliman ba mo nga duha ka tuig na hilak-hilak jud. Di ra bajud gwapo. Pero ngang nabuang ko nito sa una. Maot no nag-vlog na lamang ko, nalingaw na pan ko. Maot no ko sang vlog nga di na ko magdahom nga naapay laki nga moabot sang kinabuhi kay tanan nga ang mga nauyab gipasakitan ra man jud ko kanunay. Unsa? Wa mo po ko nagdahom nga naaday si Limwil. Maabot sang kinabuhi.
Ugon say ang mga nakaraan nga na isang gidawat. Ugon sa ko karon nga masakitan ko isang gidawat. Nagpropose si Zanahe. Isa na kong gipananghiran daris bahay kay gusto si Zang makiminji na he. Pagsabot sa katong nananghatod si Za, June unta aga mong kasal. Pero wa mada June. Pero karon tuig mada June gihapon. Sunod buwan, October pohon. Bahala atong mga nakaraan. Sa aga importante karon, naanay tao nga tinuod jud nga nagmahal na nga gidawat ko ug unsa ko. Si Limuel sumabong mo na guys, buutan na si Zakaadjo, pinangga ko. Unsa maro to guys? Atangila man jud puhon. Aga mong kasal ni Limuel kay madadyo na. Ginoo ara jud kabuutan. Kay bisan og agat ang kinabuhi lagi nga na, grabing kalisod, daghan tay gipang agian nga mga problema. Pero Ginoo di jud ta pasagdan. Atong uban nga nagtanaw sa vlog nga naa sila'y mga problema pod. Adyo laman ninyo kadyo idibdib, adyo mo parondog na nga sige hilak-hilak. Smile ra ninyo. Kay di ta pasagdan sa Ginoo basta mo salig tani dia. Mo ra jud na. Mutiwas ako tanaw sa mga tanom dari. Dala sa ubos na rin mga kubasa. Mono sikog na ba yung mga bunga. Uy, di ajud sa kabunga. Isa. Nakatuuban na ning bunga. Dala ba sila batong ka? Kalibungan na pag mga batong. Uy, tao po, ikaduhang bunga. Kubasa. Ya, ikaduha. Hindi ako mga dito kakatu. Na mga palis ha. Ganahan ko sa palis ha magtanaw na ha. Unsa ag pipino, grabe nang daghan na. Na ha. Parang mag-anak adyo, kani di na dili mahalin. Ha? Kani di na dili mahalin kay mako na kadyo. Kani po na. Daghan na dagang bunga. Silam na nang gibitay na. Na mga dagko na. Hapon. Daghan na dyan mga dagko. Hala. Wala mo nila may udak na kadyo kay pait na. Na. Dagko na dyan kadyo. Ha? Nagdabos manggudagkuan ron mga pepino. Hindi kadyo mahalin. Hapon. Magkadyo. Agaba na juta naglubog. Ha. Tapos to ah. Ha. Nakakaado na. Deng okra. Kanang okra ganahan ko dani ito sa agsuka. Mo nang gisud ang ganiha okra. Tara ba yung mga manok sa ilag na nago? Tapi taong nawin na napay bunga tagsa. Sabar to guys. Kaya muli na ko sa bahay. Alimot ka, maligo ko. Basang nanay tubig. Ang tanaw nung niaga sa magtubig ay maligo ko. Kaya alimotid ka, gabi aramat nagsagaguan. Jangan orang ka alimot ron. Nay! Adahan ang pepino guwang.